Dili gihapon tugutan ang 24 oras nga pagpundo sa mga sementeryo sa mga tao atol sa kalagkalag. Kabahin kini sa hugot nga seguridad nga ipatuman sa mga samang sa Cebu City. Aniya ang report. Karon pa lang, ni pahimangno na ang Committee on Public Order, Konsehal Philip Sapra, sa mga muduaw sa masamang sa Cebu City. Gidili ang 24 oras nga pagpundo, ilabi na sa pizza 28 hangtod na sa Nobyembre 2. Di na dunay mga oras nga gilatid hangtod makapundo ang mga tao. Naka-decide ang grupo, musa sa suggestion sa mga administrators sa Samang, nga mo-open sila at 6 a.m. to 10 a.m. on October 28 to October 30. So 6 a.m. to 10 a.m. Then October 31 and November 1, 6 a.m. to 12 midnight. Then November 2, balik na sa, maybe siguro mas masayo, 6 a.m. to 6 p.m. Kaya wala na mga kayo na mobisita on November 2. Tutukan sa mga tinugyanan sa balaod ang kapin sa 20 ka mga samaan, lakip na sa kabukiran o kapatagan. Gidili usab ang pagdala og pino, mahait nga hinagiban, sound system. Gialerto ang kapulisan, kabombiruhan o mga naglangkob sa city disaster. Samtang ang mga nagpuyo sa samang tugutan lang apan giawha nga dili magsamok-samok sa samang. Mo encourage lang ta nga they can visit earlier, no? Pwede on the 28th and the 29th para mabahin na to ang gidaghanon sa tao. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.